Toy, pre. May kami lang. Sigurado nga tama. Damalang ka pala na ito. Panawan, mamaya. Pakanigid mo. Naman kubong niya. Well, Ganun yung sumbal na. Nagdarugi na. okay, sarado ka na. Okay. Nagrugi mo Toy. Nagpartakan. May atin, kumita tayo nga Greg, kumita pa yung masila. Mas ito nagbiyahe ng George. Murado. Oh. Sigurado. Nakulkulan. Bahala tagi dito. Lamos natin pala na ito. Ito na, Joe. Sana Wala, pulutan damdama. Uy, konsidaan niya. So, kita mo tinay. Nakulkulan. Kakita pa ito. Baka tanala na. Ay, Blake! Ay, palta! Alta talaan. Sige, kanya tayo ate. Baka nakuha ta. Masingil tama. Mati! Wala na ito. Oh, sakti nakakita ata. Kanya ka ata. Kadwa tayo, kanyam lang. Ayun niya. Sigurad. Bibingay tayo lang na ito. Uy, Nga may luto na tayo. si Kawas ka tigluto, nalaing ka. Pinariyaan. Nga. Paltat na siyempre. Nay, sumigay. Mulay. Nay, mulay. Kini, tinabot na Sumo. Umiiman na pa yung mulay. Toy. Okay. Ay, iman pala ni Tabo. Ano masagid na yung singil na. Maday. Yan ba? Mulit. Apit sa ka na. Nalaing singang. Yo. Di abot. Okay. Nini. Abot. Sige, gorigor ka ta wala na ito. Abot. Nay. Yun. Masabay Yun! ulit ta screen ta makala ulit. Ayun, makala. Damdama, baka biro ko na dyan sawa natin, ah. Dasawa natin, kaya na na. Sigurado ata, mahalaman damdaman. Takulong na ikwa, sige lang. Dito yung akuan. Tulaw. Basta tatay ya. Sige. Birukan na ko mo dyan sawa na, pandamot ulit to. Yun. Tukol man. Takulong na Sige. Ako singil natin yun. Sige. Ya, di baher. Alam tayo di kabagyan na tayo. Wag, paltat, may isa. Sigurado. Okay, may sama. Jay. Hindi na palabas nga tawin, nagadumalalat to. Sigsigod sa amot to. Sa mga tawin. Aray ko. Nakapay lang. Bak, sigurado. Paltat. Di pa nay. Sangat na natin may isa. May samoy. Ha? May samoy. Takal mo na eh. Oh. Ata pa na eh. Ano pa yung mana tayo? Kabagyan na. 1, 2, 3. Ay, tama na eh. Nukat. Sure tayo. Toy. Surte nga talagaan. Oh, mabalinatan. Imaga mo na ha? Di maminsan nawanala. Ito sa bahan. Hindi ka gawin tumak, di ba? Adyo pa yun eh, baka dajay. Din now. Hoy. Mati, damdaman tayo dyan. Pagpakarigat teto, yung nga tanapan tayo sa jipis panay. Mati ah. Bawal aja eh. Tama di kayo kwa. Oh. Jay, paikot tatay ay. Garaw-garaw pa yan eh. Oh. Sigurado. Atin eh, tama. Jay, Sigurado ato, posible. buwan. Siguro na bulabog agad ay. Ta! Hindi kita tingnan. Ta bugag-bugag. Yan pala, mati magkikigtutan pala tartada lagi tayo. Trabado na eh. Labang trabado. Maabog na. Ay, hunya, tuya garod. Isabet? Sabay? Yeah, isa mang kita. Ang kita. Joe. Hop! Pagbarbaraw! Bago sama eh. Sigurado ato yan. Sigurado ato na. Kutata, numuda nga ako makarkorta ti tao. Agwa. Number da? Sapit ti ilamay. Numuda nga da korta may, madayo da.
siyempre, dati kwarta na ito, dapaggatang na. Ay, ang kwartak, sigurado. Ay, Ano ba gusto eh, kailangan. Oh, mula kwarta ka. Digos kayo pa lang. Kadbom. Naryaan. Saktang luto damdamatan ay mas. Sabi Joe. Wow. Doon sa lala yun ah. Yata pang paksew. Ang sama ito. Ika, mga angot ko. Nalangsik ko. Sigurado. Nalangsay. Sak? Woy. Hindi mo lang mo sa. Palpak ka na talagang dry. Nalangsik ka raw, mga angot ko. Nala nag-screen. Okay, sa atin yung mami screen. Pakat ko ata. Isa ba na? Mawan na, nalagan di padagsin na ito, sigay. Ado ti makatakas to, subasit malala to eh. Kurang tibuli na yan. Oo, tanong sa maminsan. Tumusin tayo ito na Kung dati ang gulbar mo lang. nadagsin daw na yung maaji mo. Mata. Nagdulugan. Dami na yun. Siglot pa pa yun. Makatakas na ba eh. Maggaraw. Ato yan. Okay, lahat niya maming kalamustan. Sana all. O, ang tumalayo tanay. Oh, basta sigurado nga di tagaguyod yun ah. Puro mo root sa tinala na ba? Alanganin sa tugulog mo ah. Ating ako, sigsigurado ating ang mangingalap. Okay, lahat niya maming natan. Raupa na bigatatan. Hindi yung maaalat sila musna. Wala na ito, mga bulo. Para paigbak ka. Grab tala. Sakay lang. Ay, aw. Oo. Usiblay, agburburak ajay. Basta ka nung nagburburak, adalamos na eh. Masasyan. Hoy. Rugit. Tapos mo na ah. Nung sa bali, naglinag ka pa. Hindi. Baling nga kabady pala na. Hindi ako malat yung ako, iga daw. Hindi ako malat yung ako, iga daw. Masado yan. Tama din nga makigtot. Maray no ka. Eday! Rugit. Ay, kung saan mo na isabay. Madagsay ko. Tata, posible gulay. Madin sa amot ay guhid mo ba? Inulaw na nga ato kami na. Screen lang sa pag-asa tayo. Pinagbulbulod na ating saklit pala na. Bukan Andres ata. Yan natin yan. Hindi misay. Hindi, kasi ba na, nagsirap-sirap na. na. Saklit yaw. Sauce. Huwag maggaraw. Ay, ko pinag. Sige man. Matay, mahalatan mo. Makula tayo. Basol mau. Sauce. Puro mo. Sama. Nala na. Rugit. Sige, kasto, ito mapapananda, panay root mo ito. Ay, ating amin nga saklay. Pangkwate, pangrugit, mati panglamas. Oh, Saan, pangdalos tayo lang dito. Pangdalos na Dre, tayo. dyan. Baka dyan, mandala dyan. Pangdalos na tayo. Talo-talo ni palahan ni ko, ni Andres atang. Bagay ah. So, pay nga kuha nata, may cut nga rugit na. Lala ka gitong kilam dama. Kung gamin, ung tanda gamin ni Andres. Jadi portion tanda. Kulang, hindi ka ma. Nay, ha? Eh. Screen la talaga pag-asa tayo. 100% rugit. 1% isda. Yan. Saan mo dyan? Ay, guhit na tamdama pala, Night. Ya, Oh, ni mayat. No pamilyado ko, awa na eh. Ano na? Ilakom latin na. Pikil ka naman ano. Amadi amay. Ay, madi. Nanganin na. Bato na ilakom, tapos kigatang mo lang sardinas. Batin dyan sa ako mo. Ano? Kunin pa kanin. Nagamakkan ni bati. Maglagi din, no, nasawa ko. Mas kakasi mo. No, pag. Kagkadwa kilata. No, mukhang kanin na. Pumutong, mga gulusar.
Basta yung mana, nung paibagas ko nata gano'n. Umpay makan nga. Gas tama na Di ka nga nagsakay. Oh! Ulat. Kung ako marumar, agad ay serena kin tukoy. Madimot na ako, di pagtaraya ko na ako. Hindi nga ron na pa nagumatang di Pangasinan, nagsapsapulak siya ko. Kaya awang mo. Tanong maibamin. So, Nangina dyan. nanginagay ako. Kung sirena, hindi ko pinakita sirena eh. Hindi ka pinakiyahid ba? Pwede marugitan niya. Dapiti kayo. Grab tayo lang san. Namurmuran mo ti kayo. Nung nirogyanan tayo nag-ride, dedo ko man itugkil tayo. Bali man tinaturong tayo. Tawag kita man alat tayo wag sida. Ewan na. Pag lang dati kuha tayo. Huwag na nga dati pangaral daw tayo. Pangalan daw, pulutan na. Maantay ko pa, mit mo na bago, araw. Hindi ka nga bumayag tilubong, ano, pero ino. Hajimot ka, ka sa umay. Iba. Walang Uber na. Linisan na mo, di bagbagin na ka. May arak pa lang mo. Dagami ng Uber na sukas di pala pagbaga na. Dip ka nga daras, ano. Mga kabaya, bago May masanmangan ano. Nalaing, sige dyan lang mo sinabi ah. Paano na tao? Nagmalas na yan. May Boston tulat tata nga malas. Maumamo na yan. Umanta mo na ata. May gusto pa iti swerte. Madi mo, ano pa rin nga swerte, baka wala nagtalon ka nyata. Bakit di bangir nga tao? Baka nalamlamos di bangir. Magkarugi mo ina eh. Diyan, talad dyan eh. Di ba ba? Atin ka lang. Namay, di gijirugi na. Wag. Madi may white ato, nagrugit na eh. Ewan ah, para sabit na itan. Ako nagpaiso na sabit. Dapat ate kasi yung pati ate ko, yung pa-blessing tayo kumapay. Oo nga man talakin ko nga baboy, nagsayang eh. Nagsayang tagati pa lang eh. Ano yan, may sabay. Nih, sabay. Surut na ni. Limit tayo. Oh, di hatoy. Pag-screen ko, kumala na. Maribatin mo. Kamamalas kami natin eh, naglangsi tao. Sabali nga lang. Nagsangar ka gamin, so umata sa hindi labas. Yo, sabali nga lang siya ata. Iwasan man nagpasikil, baro tawinin doon. Daw ka video call na, lang magmadigpasik kayo. Ay, naka-video call na. Ay, madin sa ato yan. Di yan, Jo. OFW no tila ang mic. Agalang ha. At least, ba mahal. Agad kami tayo na. Ginang tayo lang tanong. Lagi-lagi ka may okay na wala na kayang. Kaya tetiray, nagatungan mo yan. Puso na, lang ang madikiligin pa. Bakit yung light?